Ayo na po, simento na po ni. 4 ka oras siguro, 3. Hey, what's up, amigos? Yan nata karon sa San Remigio. So nanata sa kuan, amigos. San Remigio, Cebu. Oh, birthday sa akong pagumangkon, amigos. So invite ko. Ang pagmangkon nga si Aliana. Pag pag-upvote na ko, amigos, gikan ko Cebu City. So dugay-dugay po eh. Pila pod ka oras ang biyahe. Pila ka oras biyahe, amigos. Pakuha tang dungtong. Pakuha tang dungtong, amigos, dito is na. Pakuha ta kay basin na yung mga iro dito sa kuan ba. Naglakaw na ko dito. Nya basin na iro maguwat na lang ta kay bas mapakan ni tagiro. Duka ano ganina eh. Kuha na ko, ang tulog na kanina ba, mga 4 ka oras siguro, 3. Nya, dugay pag inabot ang kanang sa bangka naman, bus, nga hindi mimi, siguro ba, mga nakasakay na ko, as 10 na siguro. Sa way ko dito, sa 8, sa SM North Bus. Dugay-dugay yun, mamigos, ng larga ang Inday Mimi. So, ang larga di at 10, niabot ko diri as 2. 10 as 2, 11 as 12, 1 as 2. As 2 sa zero kapin. So, mga 4 hours kapin lagi ang biyahe, mamigos. Gikan Cebu City, padong diri sa San Remigio. Kung bus, pero kung magsakay sa ka ng van, biyahe, mas tali ra siguro, mga 2 hours na siguro. So, peaceful sa diri ang San Remigio, amigos. Peaceful tayo. Mingaw. So magpaabot ang jungjung, amigos. Kuha. Kaya kung di sugatan ko niya. Naiwi man yung sunglass eh. Ang butang kay tuyog eyeglass balag. Di tataas sa ilong kay kamay dyan katulog, amigos. Mga 3 hours ay siguro lagi. Kaya sayo ko ni mata. Natuog ko alas 2. Ni mata ko alas 6. Napakaon ko siguro. So 4 hours ra yung tulog. Straight ako dito dire. No. Mo niyang kalsada sa San Remigio. Sa Victoria na, man Victoria na siya. Nagiayo na po, simento na po ni. Bago nang gitabaw ng simento. Kani gisimento na po ni padung dito sa gitabawan nilang asi. Ito. Oh, Meron galing ka na? Ha? Meron galing ka na? Diba? Oo. Ang doon. Puno, no? Binyo di sa? Sugdan na ito dito lagi. Ah, dugay ito rin yung mga kami. Pwede ko pa. Aw ka to? Rumo lagi na. Siya. Paduon na nga to. Dayo pa ka na kayo. Murag ang kuwan na ako. Kasama ka raw mga highway. Talaga siguro, eh, ba't ka- Sila lang diri may magtampo-tampo. Sa daha kay private mo ni diri. Nahulan ni brother ni wala. Ang tagi kasi nang patay. Nanahong pa diri lang sa nagibilang. Sila ni? Ako tumingin diri. Ala. Kani po sa Oh, diri. bago. Oh, kani po sa diri kay gipalit man po ng kuan ng yuta. Gibilang man po ko ng iba nang dito sa may bayo.